Pero why tanaw nimo why kanang na nangasama daw grabihan Naay nga bukong gani nga dugog-dugog. Kadi na sama dire. Kung saan na yung maghihimo ba pag nakakita ka sa aktual na pagkadisgrasya ni mga batanon? Gawas ako akong pangiwagan. Okay na ba? Damay ni gawas na katong driver. Katong usak kaki nagsik pa ba? Pero buong katong driver na nikakit magkakuya. Naagit ni Marcelo kanina. Pangalan mo? Kaya ato nimo. Sulpicio Yurico. Sulpicio Yurico. Ano mo Yurico? Wayo o Yura? Double N O R I C. Yo. Wayo o Wayo. Yurico. Okay. Salamat. Sumali mga igala no. Ang akuan kining pagparog. Ang signal gikamatay. Bang! Gray ang color ni mo Avanza. Ya sakyan na no. So ang ato mga sakop sa Sumali. personal belonging siguro. Oh. Ano daw ni be? Purposeful assistance. Ang balay ni Conrad. Oh, netab. Netaba. Okay. Tanod. Okay. Masa man yung nakuha nila napil. Okay, napay cord no, mga igala. Masa na cord ni. Okay, masa man ni. Oh, tanawa ha. Charger na. Kani. Sa bag na, sa bangko. Napay cord oh. Cord. Kani cord ni. Apil ang cord mga igala, wa mitsura. Pastilan. Oh, tiyaw mo na oh. Agoy. Napil. Papel. O saan yung papel ah? Okay, daan yung papel mga igala. Uy. Sini Kabataan. Kasama Bol. Di ka ni mga murag mga kuan ni mga batanon nga mo to. Murag mga kuan kaning batanon kuan kanang magganang kuan. Magdudula sa stage. Ano ba? Oh, chinila si Billy, babae. Babae gini. Babae gina. Yes, balain da. Kani sa ni? Wala. Apil ni. Mga pisil. Ate pantip, bang ipon ni. Okay. Oh, napay piso. Okay. Sayang ni Rizal. Saan siya? Gamit na rin. Aw. So, ano tanaw ni Avanza? Ang Rescue 1, mo ini Rescue 1 o kwan? Tama no, Rescue 1 eh? Rescue 1, mo ini Rescue 1 ni Avanza. Ato mga amigo. Nag-record ko, kaway signal. Oo. Pito ka po kasi kayo ni puro mga hubog. Nga, ano nag-inom mo sa inyong kwan? So, nakapabuto pa kwan ang airbag, mga igala, mga bay. No? Hoy. So, wag ipakilit. Why plate number? How many number eh? Sumo ni. Ana, ang plate number Alpha Zebra 60613. Alpha Zebra 6063. Mo ni plate number mga igala. So, mana plate number? Ano sa man yung yoron? Padaplera kayo. So mo ni pilit ang Rescue 1 gikan sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council Office.
sa pagbangon ni Cap Ramil Ayuman pasilan gabi ka high tech kining rescue one no mga igala rescue one abansa wa may tsura mo ni pasilan agoroy ang kani mapos na lang pagkani ha mo ni mga igala no natay tab no kiton over sa imo pangani boss Angel J. Torino. ha Angel J. Torino. Angel Jake Torino so Tanod. okay ang imo pangano Angel Jake si imo mama Angel ikaw mo papa Jake kuya mo Angel mama Angel Jake Torino ang kaning kuan ang kaning tab no sa mga tab ani mo nga sa atong gi-turnover sa barangay Talon mga igala kay napilog ka kuan kabilin diri pito ang sakay ni mo ang sakay na kini mo nga balsa pila ka ba ay boss tulo ka ba o gupat ka laki so alcance ang driver ani kay way pares posible ka ha alright money ano situation mga igala okay gikan din sa barangay Bosay kaway signal nag-record lang ko yung higala Bedjo Talisik salamat may buntag mga igala